niingon pa gyud siya nga kuan lagi nag-una gyud ako no ang early Christians sa pag-celebrate sa December 25. Pero naibugat kayo nga mga historians, mga scholars nga nag-istorya nga kining December 25 nagsunod ra gyud ni sila sa pagan nga practices. Kinsa ni sila? Mao ni siya sa Hippolyte Delahey, Bulandes scholar, and Thomas Talley, a liturgical historian, support the idea that early Christian celebration of December 25 were influenced by existing pagan festivals. Oh, niman ka ni? Unya, moingon pa ni si RG Sino nga basa-basa ba? Actually, ang gibasihan ra gini ni RG Sino, guys, kini ra yung statement sila mga pari. Bias kayo kun mo kuan bitaw ni siya og thesis si RG Sino, mupasa ni siya thesis nga regarding ng December 25 nga si Ginoong Hesus na tao ani. Ngunya mag-base ra ni siya sa istorya silang mga pare. Si 20 ang grado ani. Di gyud ni kapasar. Bagsak ni. Kay ngano, bias ang ihang source. So kana lang. Unta kini si Ardisino mag-inabugado ni siya og hunahuna ba. Kana bitang concrete nga evidence. Di po ni siguro ni siya ganahan aning concrete nga evidence kay simpre siguro binayran ni siya mga pare eh. Pero sa gunsaon ni Ardisino, si 20 ra gyud na imuhang grado kung magpasa ka og thesis or kanang magpasa ka og research paper unya kana ra basihan. Bagsa ka si 20 gyud. Sorry kaya. Mao ni ang part 2 sa ato ang tubag sa atong higala na tawag ini nga pastor sa Seventh-day Adventist nga misulti nga ang Biblia kuno gitranslate kuno sa Spanish nga mao daw kuno ng Latina Vulgata pagkayabaga. Yan na po iniyabag niya nga tawag ini nga presentation. Unya sa kadako unta sa panahon nga iyahang gi-present pagdibang sa atong gisulti, inay magkutlo og mga tawag ini mga dokumento nga haom sa maong gitawag og issue, nagkutlog mga dokumento nga kung sa kuan pa ba murag third hand or fourth hand evidence nga statement rapod sa tawag ini nga ilahang source kung baga. And at the same time, dili mao ang primary evidence concerning sa pagsaulog ni anang maong gitawag og Christmas. Ngano man kay ang corroborative and cumulative evidence dili na makatumpag didto sa tawag inong primary evidence. Dapat ang primary evidence tugbangan pod og another primary evidence. Kay para ma-overthrow siya or tawag ining mabungkag or manigar ang maong gitawag og claim. So ako nisulti ko nga tawag ining ang pagsaulog sa Christmas gisaulog na before pa ang kasaulugan ni Sol Invictus ni atong 274. Nya sa man nangako ang primary evidence kaptong mismo nga evidence pud sa mga historians kinsa man na si Hippolytus of Rome, Pope Saint Telesphorus. So kana nga mga tawag ini nga mga personahe o mga dokumento nga ilahang gisulat sa 2nd and 3rd century pagpadayag ka na nga diin ang claim nga December 25 ang pagkatao ni Kristo nga celebration gisaulog na sa 2nd and 3rd century. Ang mga historians dili mo bangga na or dili mo supak ni ana ngano man kay mao man ang ilang primary evidence. Mao man ang ilang primary facts nga gisaulog na before pa ang tawag ining kang Sol Invictus nga gitawag og kasaulugan. Unya dili na ako igo lang pug ko nag-quote dito sa dokumento katong primary evidence bitaw daghang mga historians karon nga panahon nga nagasulat nga ang kanang Christmas celebration it is a Christian celebration. O di na matawag Christian celebration kung kana nga celebration na establish lang after 3rd or after 4th century. Establish siyang daan before the 3rd and the 4th century. Okay. So karon ingon pa niya na daw sa gikot nga banggiitan daw nga tawag ining istorya. Kabantay mo sa iyahang tawag anong statement nga iyahang gi-quote. First, iyang gi-quote kuno si Delahey o gatong isa pa ka historian nga tawag ining liturgist. Ito ni mga pare, mga SJ na ang iyang tawag inang gipang-quote. Pero dili ang direct words or statement sa iyang gi-quote nga pagdigar kuno sa ato ang gitawag og claim. Kung kabantay mo nga
di Delahaye and katungkan nagtuo sila sa idea, ni support sila sa idea. So buti pasabot na ay first person na speaker na tawag ining nag-interpret sa gisutin ni Delahaye og ni kung sa liturgist. Diya palamdan palpak ng panabot sa atong higala nga sulpot kini nga ang amigo. Number 2 nga tawag ini nga point, support the idea. Ang term nga idea buti pasabot kung sakman pa ba dili pa established facts kumbaga. And ang dokumento nga atong gikot established facts na nga naman kay sa naman na nagsaulog sa 2nd and 3rd century concerning sa pagkataon na Ginoong Jesucristo December 25. Di ba? Hindi mo na mabangga eh. Hindi mo na mabangga. So, hindi mo mabangga ang primary evidence, primary facts sa tawag ining idea nga kuno sa pagano kuno na. Number 3, ang gingon nga support the idea that the celebration of December 25 Christmas influence by tawag ining pagan. So, kunya na ng influence by the pagan. Ang ato ang gistoryahan about the origin sa pag-celebrate sa Christmas, December 25, pagkatao ni Kristo. Kay ang kung imong sabto niyang statement, ang na-influensyahan kadtong tawag ang mga Kristiyano sa pagsaulog nila sa December 25 Christmas na influence sa mga pagano. Mo manay tawag ang statement eh. Pero dili man na maoy ato ang isyu, ang atong isyu ang established facts nga December 25 pagkatao ni Ginoong Jesucristo. What ang isyu kung na-influence ba ang celebration sa paganistic celebration? No. What ang isyu ana? So, but pasabot ana, diha pa lang daan kung sa kuan pa ba nakakomit ang atong higala og fallacy of argumentum ad verecundium. Ngano man, kay dili siyang authority nga mag-interpret sa statement sa tawag in historians. And at the same time, wala siya supporting evidence or corroborative and cumulative evidence to support their argument or his argument nga tawag ining mali ang ato ang gitawag og gisulti. Og katong dokumento nga iyang gi-quote kuno, dili man mo dapig niya. Dili man mo dapig niya. Ingon pa niya, kinahanglan gyud kay mag-inabugado. Mao bitaw nga dili mo kalusot kay nga to ang presentation inabugado. Tanawa ra gud na Tapag ang imuhang tawag ilang gi-quote nga evidence fourth hand, dili siya primary. Ang atong diskutan primary evidence nga statement mismo sa tawag ining mga hingtungdan nga nagsaulog sila sa pagkataon ng Kristo Disyembre 25. And again, wa ni mo gibungkag wa ni mo gibungkag ang tawag ining atong giingon nga December 25 na nagsaulog na mga Kristiyano before pa kay Sol Invictus. Wa niya gibungkag ang statement niya ng celebration na influence by the pagan tawag ining celebration. Dili man namin itong issue. And lastly, ngon pa niya di daw tawag mutuo daw tawag ining sa kamatuuran kay basid daw kuno gibayran ta. Dili biya na amua imuwi na ikaw baya nagtawag ining bulgar sa imong mga pastoy nga naamoy mga commissions kung makabunyag mo, naamoy bayan kung makabunyag mo, di ba? O makabautismo mo. Lahi tong gibautismohan ninyo, i-bribe ninyo, tagaan ninyo kwarta, kadtong na bautismo. Nagbautismo, tagaan pong kwarta, kadtong pastoy nga nag-lead sa maong gitawag og kining inyong seremonyas na aputi 600 pesos. Bato di daghang mapabautismo sa inyo ha kay nari tag 200 pesos na yung isa. Kung na yung magpabautismo sa inyo, haya-haya no? Ayan no? So, katong tawag ining mga may trabaho, magpabautismo og 70 Adventist kay namo ni 200 di ay. Muna katong mga nagpabautismo sa 70 Adventist nga wagay tagag 200, posible lagi na. Gi-um na ilang mga pastoy. Kaya dili man ako sultian na, gini man pastoy man sultian eh. Nga tawag naaday ingon ana nga kana bitaw nga modus sa Seventh-day Adventist. So, ayaw ipahid ng inyong pagkabayaran sa amua. Kay bisag kami magbuntag mi tinubagay sa inyo ha. Magbuntag mi tinun-anay, wa ni bayad. Libre ani amua. Even nga mga books. Libre na. Amua na tawag anang gasto o katong gasto sa mga benefactors. Eh sa inyo, di ba? Sa inyo, nagpastoy mo tungod kay naamoy sweldo. Gibuhi mo sa inyong sikta. Kung wala pa yung sikta, wa mo'y gitawag og trabaho. So, mao na ba nga, mo ni sakit na kamatuuran, di ba?
nga ang nagbuhi sa ilahang gitawag og mga pastoy ang ilang mga membro katong singot kinitaan sa inyong mga membro kamoy gikaon. Kamo ang nagpahimulos sa ilang kahago ug sa ilahang gitawag og singot. Nya obligado pag yun 10%. Ibig man siya nga bagsak daw ko nung ka 70 present daw tesis 70 daw akong grado. Aw, kung ingon ana ka bulok ang maestro pareha nimo. Unya ano sa pud nahitabo nga naay pag-defend sa tesis. Ilabi na ka nang mag-doctoral ka. Nya i-quote nimo tong mga istoryas nga mga pari, ano sa nahitabo nga mabagsak ka. Wa po kayo nadunggan nga na inabagsak. Nga mga doctor of literature, kanang doctor sa kasaysayan, mga expert sa kasaysayan nga pag mag-quote og statement sa mga pari, mga bagsak. Wa pa gyud koy tawag ining na nadunggan. Pero siguro sa inyo, 70 sa badingkoy ang kuan, sa badingkoy ang i-quote ninyo nga mga historians, possible gyud. Nagyo kas pinakailawman, pinakaubos nga naman wa pa may mga credibility. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.